Charot, charot, charot. Uy, aba, aba, aba. So karon guys, mga tumi sa Clarin. O among bisitahan ng isa sa pinakalindot nga suba nga atong pagadtuan or lindot nga spot. So nanami diri sa Clarin guys, hindi nakita nyo dira among kauban na si The Future, si The Prospect o si Beatrix. So diring tapita guys, padong nami sa suba o among hikon kay dili masulod ang motor ang gisakyan mo na among gihike og layo-layo pag ni siya guys. Pero nakalabok-labok na may ani tapita. Ug kanang suba nga inyo makita mo nang suba nga among atuon, then mo lang isubay karon diri sa taas kung okay ba o mo nang nahugon og maligo diya may maligo. Duya ba tao? Guys. Ug mao ni mong giagian o nang nagkalapok-lapok among mga tiil padung sa among destination nga atuan. Tay. Mayo to. Og nakita ninyo nga niabot na may sa among pagkaliguan og sulit ra mong pag-lapok-lapok kay nakita ninyo lindot man among